Maayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Obra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Elena, minyo og may mga anak, taga Tagum City, Davao del Norte. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa gipamati sa akong kamagwangang anak nga nag-edad og 26 anyos na karon. Aron niyo hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Ang akong anak. Kagwa pa sa itong anak, Elena. Silti sa kayo, pero bigag. Lagi. Salamat in taon sa Ginoo. Pagkadali sa panahon. Murag kanus alang tong panahon nga gianak ti ka. Karon, ikaw na naning kamot alang sa atong pamilya. Lain sa kig di ko madako, ma. O gusa pa, dako ko pasalamat ninyong papa sa pagpadako nako. O sa pagpa-eskwela nako. Maong karon, pasag di kong makapamawit ninyong duha. Nak, dili baya ko gusto nga maghago kag maayo, ha? Mauna. Ayaw gyud paghago og maayo. Kay ako, kaya pa na ako manarbaho na. Papa, oy di lagi pa. Maedad na ka. Pahuay na trabaho good. Usa pa, pila naman lay gastuan ang akong manghod siyang pa-eskwela pa. Usa naman lang katuig, mahuman na siya. Salamat na ka. Swerte gid kay mi nga nakaanak mig parehas nimo. Ug swerte sab kayo ang mga manghod nimo nga nakamaguwang sila og grabe ka responsable ug manggihunahon-naon kaayo nila. Salamat pa. Kaming duha si Papa nimo ang angeng magpasalamat, Mara. Uy, kahumotol aron nimo giluto. Mas maayo nga nag-abot ni Mara gikas trabaho, makakaon dayon siya. Oh, maog yun. Kaya nakasiguro ko nga gutumon yung tumbatay ni pauli ato ron. Oh, Mara, nak? Oh, ngano ka? Nak? Doon na kay gipamati. Ang sakit niya kong tiyan. Uy. Maragikot-kot ang sud. Oh, unsa? Uy, tingaligpas muna, nak. Lingkod ha, lingkod sa diha. Magkuha kong initubig aron ipainom nimo. Uy, kumusta naman? Niarang-arang naman. Kapila naman ni this month, makoy nga mo sakit akong tiyan. Ay, tingalig stress na sa trabaho, nak. Di masag ko stress akong trabaho, ma. Nala, sige. Sige, gutom lang ka. Dali na, manghaon na ta. O, ma. Ricardo, si Mara ni bangon na. Tingalig malit siya sa iyang trabaho. Iso naman to sa banyo. Palong tuligo. Tawag ka, Elena. Tiwas sa saring giluto ko, be. Abi. Mara, ngano? Maawa kong tilubag kayo. Uy, hala, ngano man na? Nak, ayaw lang sa kagtrabaho. O ba nanti ka, magpa-check up ta? Sige, ma. Magpahibaw lang ko sa akong kaupandaan. Common allergy reaction ra ni ma'am. Ay kabala ka.
Hatagan na tog tambal ang imong anak. Salamat kaayo, Dok. Pagpanganak nako aning bataa, healthy man unta kaayo ni siya. Pero karon nga nag-edad na siya 26 anyos, daghan naman kay allergy nga manggawas niya. Sa una namong pagpa-check up, murag nakapantir sad ko kay matud lagi sa doktor nga common allergy reaction ra kuno to. Pero nakalabay ang mga adlaw, mura magdili mo talab ang tambal para allergy sa akong anak. Unya, Mara, nak nga naman ang habili mo. Pero di man ang hubaga. Oo, kay bao ma, uy. Huwag mo ko gikaunlain. Imniday nagtambal. Oo, ma. Ay, Ricardo, unsa man ka? Mura maglaom ka ikagyaw na una. kuyawan naman ko, day. Karon pa ko mahinomdom. Ha? Bahin sa unsa man? Kanabang kipamati karon ni Mara ba? Ingon ana man sa to sa una ang kipamati sa kong igsuon nga namatay. Ha? Uy, Ricardo, ayaw ko pagbinuang di ha? Wa ko magbinuang. Karon pa ko mahinumdum nga nagtuom eh. Nga common allergy reaction lang to. Pero dili di ay. Mao nga dili gyud mo epekto ang mga tambal niya tungod kay dili mao ang diagnosis sa doktor niya. Ricardo! Ma, Oh, ma, listen, iginhawa. ha? Uy, ginoo ko. Ricardo! Ricardo, pagtawag dahil ng ambulansya! Ricardo! Baby dropping! Airways filling! Ginoo ko. Ayaw inton pasagdi ang among anak. Maluoy inton ka, Diyos ko. Lord, tabangi ang among anak, Lord. Elena, Ako si Dr. Lim. Usa ko ka espesyalista. Stop antihistamines. This could be hereditary angioedema. Mao day nga dili mo talabang tambal tungod kay dili day ni common nga allergy reaction. Ano, kumusta naman ang among anak, Dok? Stabilize na siya. Pero kinahanglan magbantay mo pirmi. Kay delikado ni kung dili madali dayon. Dr. Lim. Sakit ka ingon naon nga isip usa ka inahan, hapit mawa na mo ang among anak. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, unsa man gyud ay ni ang hereditary angioedema? Nganong dili man ni siya pareha sa ordinaryong allergy? Sa kaliwat bigyud ni? O mahimong mo gawas ni sakita bisag way family history? O ganong karon ra man nimo gawas niya nga 26 anyos na ang iyang edad? Healthy man unta ning bataa pagpanganak nako niya. Ikaduhang pangutana, mahimo ba ning kalit lang mo abot bisag way naka-trigger? Unsa man namo pagkaiba nga delikado na ang hubag? Og pila man sad ka oras ang adlaw umulungtad ang usa ka atak? Ikatulong pangutana, nganong dugay man kasagaran ma-diagnose ning hereditary angioedema? Pwede ba gihapon mo trabaho og normal ang pasyente? Kinahanglan ba nga pirmi siyang magdaog emergency nga mga tambal in case lang? Ikaupat og katapusang pangutana. Naabay pagkaon o lifestyle nga makatabang ani? Unsa man ang pinakaimportante nga emergency plan ani? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Elena.
Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa tong programa, kini ang akong suliran. Once again, nasaba ko si Dr. Rene Obra makiguban kaninyo karong adlaw. Ako motambag sa inyong mga medical, psychological, emotional, behavioral o mga problema sa mga ginadiling drugas. Kay usa man ako ka medical doctor, usa ka psychiatrist o usa ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa mga sulat-suliran ri kanamo. Pwede kayo padala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account. Kini ang akong suliran official writers page o driba sa mong buhatan sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, ning Dakbayan sa Sugbo. Ang inyong mga legal na mga problema na si ato ni Eileen Bathan, anda mong tagana nga musulbad sa inyong mga legal nga mga problema. Ang atong makutong ang pagtulunan karong adlaw, mao kini nga when you cannot rely on yourself anymore, lean on God. Mao gyud, no? Bitaw na ingo nga kanang pero mulihok gyud ta. Lihok tao kay tabangan sa Ginoo. Pero magsigil lang ta pog salig sa Ginoo po, di pug ta mulihok, di po na mutabang ang Ginoo nato, no? So lihok tao kay tabangan sa Ginoo. Prayer is a very powerful tool to overcome our mga problems sa ning kinabuhi, no? Ang atong magtatampo karong adlaw si Elina, minyo ni siya na mga anak taga Tagum, Davao del Norte. May tungod kini sayang kamagulangan nga anak sumasarabati nanto ganun sa drama. Si Ilina, may tungod kini sa problema sa iyong anak. Ako lagong pa rin kamutan ni Helen. Medyo lamlawom ni problema sa imong bata na. Kining unang pangutanan ni Ilina, unsa manggod ning hereditary angioedema? Manong dili ba ni siya pariha sa ordinaryong allergy? Sa kaliwat magyud ni o pwede ni mugawas sa kita bisan way family history. O nganong karon raman ni mugawas niya nga 26 anyos naman iyang magulangang anak, no? Healthy man unta siya sa bata pa pagpanganak nako, no? So ako lang gining paningkamutan ni Lina pag bat-bat ning imong mga pangutana kining gitawag hereditary angioedema panagsaon ra ni, no? O gitrans in the family na ni say mga genetic loading, no? Delikado po ni og dili lang matagad kay mamaga man ang kamot, ang tiil, ang naong, hasta ang sex organ, ang tutunlan, mo sakit or uncomfortable kay sa imong gastrointestinal functioning. Wala ni magtuya-tuya, mura gituya-tuya ba, mag-nausea nya, mag-vomiting. So rare na ni siya. So naani siya inonta genetic loading, meaning it runs in the family. Dili ni siya pareha og allergy, no, lahi ni siya. Ang sumasa kong nibalan, nandi siya something to do with kining gitawag nato og wa sakto nga pag-function nga protein sa lawas sa tao. So lisod kay ni pag-explicar nako nimo mga medical student lang ano makasabot, no? Pero basta kay something to do with inhibitor protein nga naa diha, mo dysfunctional ni siya mo nang mo resulta sa pagpamangga sa mga parte sa lawas sa usa ka tawo nga hingtungdan ni ani, no? Kuan ni siya medyo marimedyohan pero wa gay klaro nga tambal, no? More on symptomatic, simple kung mamaga, muan kag something nga manipis-nipis lang dapita sa imong naong, inom ba kag mga antihistaminic, pwede ra, no? Pero di gini sa may tambal, no? Ug pananglitan kay mamaga ang tutunlan, likado kay kag mahudtan kag oxygen kung way makaremedyo bisa naman lang og ganang mga kuan nga mga remedyo nang inato kayo ba nga paimnunin nimo siya og mga maka hupay sa inonta discomfort, okay? Like antihistaminic. Ikaduhang pangutana, pwede ba ning kalit moabot bisan walay trigger? Kung saon na mo pakahibalo nga delikado na ang hubag ug pila man sad ka oras o adlaw mulungtad ang usa ka atake. Naay maka-trigger na ni, labi na ko ng usa ka tawo may stress, ma-traumatize ba for whatever reason. Kunya something to do with hormonal.
Unya kining ug nagsuffer ni siya og mga medical illnesses o kondisyon. Gani gituhuan nga usa sa mga makatrigger ani kanang mga tao nga nagsuffer og mga malignancies, no? O mga immune diseases like lupus, makakuan ni siya, makasagmo, makasugmat or makapagrabi kining gitawag natong hereditary angioedema. So dili ta makakuan og pila ka adlaw siya mukuan, mutunga, pero basta kay mutunga ra ni siya. So may gani madani ni mo usa ka doktor nga expert ani kanang mga allergologist, no, immunologist. Nga mga doktor ng nana, ay nailhan nga allergologist. Basta na sila, ha? Allergologist and immunologist, mga expert na sila ni aning mga problema. Ha? Sunod nga pangutana, nganong dugay man kasagaran madiagnose ning hereditary angioedema? Pwede ba gihapon mo trabaho og normal ang pasyente? Hinanglan ba nga pirmi siyang magdala og emergency nga mga tambal in kaso? Pwede naman siya mo trabaho. Lani ang life expectancy aning mga tao nga naay hereditary angioedema pareha ra gud sa general population. Di ta makiyong dali ni sila mamatay. Puron sa mamadiha, basta kay careful lang ka. Maglikay lang ka sa mga triggers like mga pagkaon sa dagat, kanang shellfish, na mga dairy products, magbantay-bantay lang po ka. Ha? Kay, na ay mga kwan. Nya katong mga tao nga na ay mga problema sa ilang ngipon, ha? Makatrigger po na siya og atake aning gitawag na to hereditary angioedema. So, ang common ani nga pagtuo nga allergy ni siya, pero dili ni siya klase sa allergy. Lahi ni siya nga kaso. Pero, maalibyuhan ang mga symptoms, magipaminaw sa usa ka tawo nga naa ni pinagi sa pag-inom og mga antihistaminic. Unsa may mga antihistaminic available? Ang common din sa ato, kanang mga cetirizine, loratadine, ha? O, mga steroids, pwede sad. So, makakuha ni siya, katabang-tabang. Pero dili gini siya may tambal. Kaya man di siya tambal gini makaayo. More on symptomatic lang approach na mga mga doktor kung naani mga problema. Pero balik ko na ko sa makausap ha, panagsaon na gini mutungan ng mga yun mga problema ha. Sunod nga pangutana, naabay pagkaon o mato akong giingon. Nga lifestyle nga mga tabang ni ani. Unsa mga pinaka-importante nga emergency plan ani. So, imo na ida og allergologist. Kaya sila may expert ni ani, Elina. I do not know diya sa Davao og naabay allergologist or immunologist. Kaya mangutana lang kuno diya og naaba. Kaya maglikay ka katong mga seafoods kung ipanganlan a while ago, ng mga nuts, peanuts, soy nuts, basta kay mga nuts na makatrigger na siya. Onya mas maayo nga naani siya yung mga vitamins, no? Vitamin D is important. Asa man to makuha ang vitamin D? Pinagi sa pagpainit sa adlaw. Ay, lapog dugaya kayo. Kung pananglitan mahubag ang tutunlan, delikado kayo nga, di na ginawa, kinanglan nga, mahatagan siya hupay, pinagi sa mga, pwede steroids gani, or pinaka-practical, katunggingon ako mga antihistaminic, itong cetirizine, loratadine, pwede na siya. Ha? Ay, makahupay man siya sa not discomfort. Alright, so takasabot ka sa speaker ni mo Elina diya sa Tagum, Davao del Norte. Alright, so once again, ako si Dr. Rene Obra. Thank you very much sa makanunayon yung pagpaminaw sa atong radio program sa RMN. Taas kita greeting din sa atong lugar. In fact, proud kay ko na ako ning ibalik-balik sa mga kauban sa Lions, no? Kung kami, nakadawat mig award, the best radio drama program nationwide, no? Happy kay mi siya atong Nailin Batan ni ani po, no? Wag tayo madawat nga mga billions niya, pero lipay lang yapon ta, no? So, para sa Radio Mineral Network Production Center, Radio Mo Nationwide Tatakaraman. Daghang salamat o maayong. Mana so sa kaaw. Minsan ang takbong buhay mo, durusan ito'y Maayong
Mayong adlaw kaninyong tanan ng mga suking tigpaminawa ganing handumanan sa usa ka awit, ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Murmur. Sa di pa nag-usugtan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit kinaguluhan, Gulong ng Palad. Marunong tumingin sa taong naghirap at naswat isang gabi ay may isang umaga tulog ng balang buhay at tulog ng balang. RMN Drama presents Handumanan Sausa Ka Awit. Ano pa daw sa'yo ang kaagi karon? Muganing usa ka babae nga taga Davao Oriental ang tumatatampo nagdasingan nga Mermer. I love you, Mermer. Jason, Muna tinuod, Mer. Dugay na kung nagkagusto mo. May chance ka ko? kuan, Mer, sudan nila lagi gabi na. masuod na ko ha, kay gitawag na ko ni Papa. Sugtan lang good ko. Inigbalik na lang ni mo. Usaban, tuwan na yung bisita. Tuan na pa, ako nang ipapauli. Nanguyab na si Jason ni mo, Mermer? Oo, ma. Uya, imong gisugot. Wa, Papa. Umayo. Una ang ibang uyab mo, ay pagsugot dayon, ha? O nga naman ko no, Berto. Maya ba nang mag-anto siya, una ni makuha ang gugma sa itong anak? Ako bitaw, nanguyab ko sa una ni mo. Pinang ko kabuhan na nga, una nung gisugot. Sige po, sagom tubig. Nangahoy pa ko. Ya, ipadarap ko papa ni mo. Maupantusan lang uyab ni mo eh. Ay, panundog man ni mo sa una. Nga lahi naman ron. Basta, ayaw na yung sugtas Jason, ha? Pantusa sana. Mer, dugay-dugay na magiging ko nga nanguyab ni mo. Huwag pag yung kamaluoy na ko. Naluwi man. Oh, kung mo nasugtan ako, Unya ko disugtun ta ka, dili ko nimo binuangan, dili ko nimo pasakitan. di gina may tabo, Mer. Kailan kay ka. Basta ha, O lagi. Niya sa man. Uyab na ta. sige na lang, uy. Paglaro di ba? Ulaki, uyab na ta. Yes, salamat, Mer. Mer, dugay-dugay naman kita nga nagkauyab. Magninyo lang kata. May kwarta na di ka para igasto sa atong kasal. May natigo mo naman ko. Mau nga magpakasal na ta. O gumat sa tong kasal, mangita tawag atong kapuyan. Ikaw, good. Sige, magpakasal ta. Day, wapag yun. Ang unsa man dong. Wapag yun ka mamabdos. Wa pa man gyud dong, uy. Gusto na buta ko nga makakitas tong liwat, day. Ako sad. Pero unsaon man nga, wa man ko mumabtos. Sige lang dong, kay basig maluora ang Ginoo ug tugahan na taniya og anak.
Day, nangiday ko ni mo ha. Mato ko sa, buringot. Ha? Magunsa ka dito? Magkuyukos kong amigo. Manguy-kuy mig bulawan dito. Dong, kinahanglan mo ito moadto ka ng dapita? O, day, kay para mo sa ni sa atong kagmaon. O niya, pila man sa kakaadlaw dito. Mag-agad ako sa kong amigo, day. Pag-amping baya dito dong ha? O, day, sa tanang higayon, mag-amping ko. Tumunugan lang ni mo. Huwag sa umabot na tong anak po. Ay nga nung nisugot man in taon ka, oy. Nga mo adto ang imong bana ang nagdapita. Nga no di ay ma. Delikado magud nagdapita. Ang uban gani ana, dili na makauli sa ilang dapit. Kay matabunan na siyuta. Wa ko'y mahimo ma, kay gusto man ni Jason. Mag-ampo lang ko mga way daw utang mahitabo ni Jason. Kumusta man ka din eh? Okay raman ma. Medyo laay lang kay wa ko'y kauban din sa akong gipuy-an. Pauli na lang ka dito sa ato. Ma, Pauli lang sa dito sa ato. Unya na lang balik din hisin yung gipuy-an ko na papalik ni si Jason. Kailain kaayo ng ikaw ra usa din hiuy. sige ma. Hapit naman duha ka buwan sukat sa pagbiya ni Jason. Ug ang karon wa pa siya mabalik. Kumusta naman ka iyang kahimtang? Kuya, og natabunan na to sa yuta. Simba ko lang in town pa. Madagsin ba ko? Mao may kasagarang may tabo ng manguy-kuy og bulawan. Matabunan na yuta. Kung di gali mabalik tumbanan nimo karon si Manaha, awan na to. Natabunan to sa yuta. Kinuo ko. Duha na kabuhan ka pinsukat sa pagbiya ni Jason. Ug hangtod karon, wa pagid ko'y balita niya. Saan magkana, Berber? Ay, nabalaka ko ni Jason pa kay duha na kabuhan ka pinsukat sa iyang pagbiya. Ug hangtod karon, wa gid siya mabalik. Ako pa nimo no, Berber. Imo na to kalimtan si Jason. Bisig ko sao na kong kwenta, patay na to. Papa, uy. Ay, hapit ko malimot na. Muari dito si Bert o niya, ha? Ha? Kisang Bert pa. Kanagong anak sa itong silingan nga, daghan kayo kayupan. Misita niya kung siya nimo. Kasi mamisita pa, uy, minyo man ko. Minyo lagi ka, pero wala magkaibana. Maong ayuha niya itong katiman si Bert, ha? Inig arin niya. Naibawa ng tingali ka sa kong tuyo ni mo, Mer. Naibaw man sa tingali ka nga minyo ko. Ano ako mong imong tuyuan? Dugay namang wa mabalik ang imong bana. O wala kay balita niya kung buhi pa ba siya. Mong kung mahimo, kalimti na siya. O dawatan nga kong gugma. Bert. Husto si Papa. Dili maayong magpaabot ako ni Jason. Kay mahimong karong panahon na wa na siya. Maong kinahanglan ako mupadayon sa unahan. Tinuod, Mer. Gisugot ako ni mo. Oh, Bert. Gidawat ka ng imong gugma. Salamat kayo, Mer. Tinuod ay? Pabdos na ka? Oh, Bert. Wa naman ko dug arong buwan, ha? Kumao na, hapit adi ko mamahimong tatay. Oh, Bert. Kumao na. Magtipo na lang taday. Agad ako ni mo. Sige. Mangita daga ito kapuyan.
Day, mulakaw sa ko ha. Kaya akong atimanon ang atong mga kahayupan. Pasinhapon ba ko mauli kay ako sa tong atimanon ang atong uma. Mukuyot na lang ka kunin mo, Dong. Ayaw eh. Dini ka lang sa atong gipuyaan. Atiman na lang ang imong kaugalingon kay pila na lang kabuwan ang atong paabuton mga anak na ka. Sige, Dong. Pag-amping ha. Wasat ko magmahay nga niabot si Bert sa akong kinabuhi. Kaya pinangga man ko niya. Ug may umaabot na sabi nga anak. Uy, ano ni balik mas Bert? Tingali na nalimtan. May nalimtan lagi ka ni ba? Kumusta, Rer? Jason? Jason, buhi ka? Nagtunog na mo nga patay na ko. Jason, Dako nang muntiyan. Tinuod gina nga akong nabalitaan. Nga may kaipo na ka, kay mabdos naman ka. Jason, pasaylo ako. Nagasa ako ni mo. Nagbaw ka ba kung sa kapait o kalisod sa dapit nga akong yado rito? Kay nangandoy ko nga sa akong pagbalik, mahatagan kang bayong ugma. O gingo man umaabot na tong anak. Jason, pasaylo ako. Pero sa kong pagbalik, mo dali akong labdan. Nga mabdos ka. O di pagin ako ang amahan. Kasakit din kita mo, Amer. Jason, ako magtuo nga mahitabo na sa nung kinabuhi. Dugay ka mo kung kayong nabalik. Ako'y malita ni mo. Mawag na kung ako pagtuo nga patay ka na. Ako nga kunon nga may pagkuwang sa ko ni mo. Kay pila kabuhan ko nga nuwahan ni mo. May sasag ko ni mo. Jason. Karoon mangutan ako ni mo. May gugma ka pa man ako. Nga nang mulimod man ko. Niya ka pa sa akong kasing-kasing. Kung mo na, magsugod ta sa uno. May mong ako ang mga mahal sa imong gisabak. Dili ingon anak ka sayon, Jason. Dawatan na lang nato nga dili kita para sa usa-usa. Pagita na lang og babae nga para nimo. Ug pasayloan na lang ko sa kong gibuhat nimo. Mirmer. Minsan ang takbo ng buhay, magdurusa nito'y walang huwag kang manindim. Wa ko magdako nga magpakita pa day pagbalik si Jason ako. Pero sayang lang, kay dili man ko niya mahimong ang kunon pag-usab kay naa naman si Bert sa akong kinabuhi. Ug may anak na sabi. Nilapay ang pila ka buwan ako nahibaw-an nga may lain ang pamilya si Jason. Dini na lang kutob ug daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. Mao kita mga higalang kaagay ni Mermer nga taga Davao Oriental uban sa awit ngayang gitangayo awit nga nakalahan gulong ng pala. Among kaagi gibada no duas sa radyo ni Ricky Persuelo galing ugubos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamuusap mga higala ug mga sukin ti paminaw, kinasing-kasing kong gidapit sa papada sa inyong nagalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa usa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmania Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Handun sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong Bawat isang gabi